Sis, sujud ka nga nadri ato ang kaon mong motor. Lagi ko na ajud diri ajud. Asa man man lagi? Naron lagi ko diri tigkayat lang ba? Sis, dara tong ginapangita oh. Ay, pandamay naron madila dara. Na! Mauna pulisya ba? Tuwa na po yun sila kabuk! Grabe na gano'n na magkauban eh! Tanawon ako ni Bek kung sa ilang kwaon karon. Nya, unsa pa man atong gihulat? Ato nang kaon. Tara. Ay, dili sana ako ni sakpon. Mutago sa day ko. Hoy! Sis, kinsa man na sis? Maayo ko pangutan na dira. Uy, wa kailak unsa na nag sa tuada. Wala man. Saan dito nanawag? Asa naman to? Ay, sura na gikuha sa tag-iya dugay gutagod. Ta, tagam! Ikuha lagi sa iya. Naon saan na to ni Ron? Karon, ako lang na silang pugngan. Ay, sa dali abin nagsabot ang sa tingwaton. Sakpa namang duwa, kamo na si pangawat diri ha. Sis, unsa tong buhaton? Ang bot, wala akong kabalo. Nagsabot-sabot ka mong duwa. Ato ka mo! Ato ka! Ikaw, kayo na kunin mo ba? Karon na kayo ha? Kayo na kunin mo ba? Ikaw dito ha? Ay, ako ya. Nya ikaw, kinsa mo ka? Ha? Babae mong duwa! Brag sis, paminan ako brag dali ra ni. Nya, dating gawi. Sige ba? Saan ka ninyo? Saan ka ninyo? Yeah, bisan pwede na to ni masabutan. Yeah, dito to sa kwarto. Sige, sige, sige! Nya, pumunta mo ka diri. Siyempre, maging sa pamanggian. Sana all. Sige na, padali mo. Kagawin na. Dali na. Saan may dulat? Palubi na mo! Dili man kami ang mulubi ni Muya. Naisa mo lubi sa imo ha. Tulungan mo! Kanya girls, okay na siya. Okay na.